tema na buod na ko ipagigambit nini atong pagkamalandong karon mao kining gitawag sa atong Binisaya o kahakog. Sa English gitawag ni o covetousness o greediness. Sa Tagalog mao ba ang gitawag o kasakiman, ang kahakog, kasakim. Okay, so that's our thing. Sa Tagalog, kasakiman, yung sakim sa kung ano-anong kasakiman. Ang atong sermon title mao ang kahakog ingon nga kahimtang sa kinabuhi. Ang kahakog ingon nga kahimtang sa kinabuhi. Ang kasakiman bilang kondisyon sa buhay. Tiyaw niyan. Pasensya na po na. Sinisikap ko na maintindihan mo. Ang katuyuan sa atong pagmamalandong mao, yung atong mausisa, atong masusi pag-ayo, ang atong kaugalingon, kung sa yun ang tumong sa kinabuhi. Ang tumong ba sa kinabuhi, mao ang pagpahimunos lamang sa mga lutan ng kalibutan, walay labot ang Diyos, o ang kinabuhi ba, mao ang pagpahimunos sa kaayon sa Diyos sa punto na dalaton ta ang walay katapusan na kahimtang na mao ang gitawag o eternal life o walay katapusan nga kinabuhi. Ang atong teksto nag-asoy sa panghitabo diin ang atong Ginoong Jesucristo atumbangan sa dakong panahon sa katawhan gihangyo sa usa ka tawo nga asultihan ang iyang igsoon nga ipabahi na ang ilang katigayunan, ipabahi na ang ilang kabtangan aron siya nga tipik niining maong kabahinan makabaton, makaangko na sa iyang bahin. Daw gihimo niining tawhana ang atong Ginoong Jesucristo ingon nga huwis nga maoy mumandat sa pagbahin sa kabtangan sa matawag nato nga igso o nga naghupot kaha sa tanan nga kabtangan sa ilang ginikanan. O atong masabot nga lagmit kining tawhana nasayo sa iyang pagpangadpas mahitungod sa iyang paghangyo sa Ginoo nga ipabahin ang ilang kabtangan, ang ilang katigayunan, ipabahin na pasultihan ang iyang igsoon nga ipabahin na ang ilang kabtangan. Kung sa panahon ni Dr. Lawrence Richards sa Teacher's Bible Commentary, nag-ingon siya nga kining tawhana nasipyat sa pagsabot sa iyang nabati sa atong Ginoong Jesucristo tungod kay sa wala pa kining maong tao muhangyo nga ipabahin ang ilang kabtangan, ipabahin na sa iyang igsoon ang ilang kabtangan. Nakabati siya sa gipangsulti sa Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang mga tinun-an o ngadto sa katawhan nga naminaw kaniya nga dili sila angay magakabalaka sa bisan unsa man nga kahimtang, bisan pa sa mga pagpanglutos kay ang Dios ana ang magauban kanila. Daw nasabot nining tawhana nga ang atong Ginoong Jesucristo may otoridad, may kontrol sa mga butang panghitabo nining kalibutan. So sa ingon mato ni Dr. Lawrence Richards, iyang gihangyo Ginoo nga Lord, ingna akong igsoon nga mo'y nagtinir sa among tanang kabtangan nga ipabahin na aron makuha na nako ang akong kabahinan. Now, karon inay ipatuman ang maong hangyo o inay tumano na ang maong hangyo ang atong Ginoong Jesucristo ning balibad niini. Ning balibad niini. O ang pagbalibad dili direkta kundi iyang gipasunding. So, inay iyang hatagan og lapad nga katarungan ngano
nga nimbalibad siya, iya na hinuong gipasupot ang pahimangno ngadto sa mga tao nga diha niadtong panahon nga magmatngon sila batok sa kahapog. Magmatngon batok sa kahapog sa kabtangan o mga butang niining kalibutana. Tungod kay dili kini mao ang importante sa kinabuhi. Ang kasakiman upang makalikop ng mga kayamanan o mga property ay hindi importante sa buhay na ito. Tiyan mo yan na, tinagalan na ko, no? Okay. So, yung mga property, yung mga kabtangan, yung mga katigayunan, dili na siya importante sa kinabuhi. Mao ka na ang mensahe sa atong Ginoong Jesucristo. Kaya ang kinabuhi, wala maglambigit sa kadato, wala maglambigit sa kaabundansya sa katigayunan nga naangkon. Riches is not about life. Mao ka na ang atong mabasa sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 15. Niini ang pamahayan sa atong Ginoong Jesucristo, haong nga mahimong ipasupot nato ang pangutana kung unsa bagyo diay ang kinabuhi. Sa atong bana-bana, unsa gyud kaha ang kinabuhi. Ang atong tubag niini nga pangutana mao'y maggiya kanato sa pagpanganinaw kung unsa alang kanato ang kinabuhi kung mausab kini ang magdeterminar kung unsa ang bilihon o importante sa kinabuhi. Dinhi gipasupot sa Ginoo ang sambingay sa taong dato nga gitawag usab niya og buang-buang. Ingon nga kapanaminan alang sa tubag sa mamahimo natong pangutana kung unsa gyud ang kinabuhi. O dinhi sugdan ta ang atong pagpamalayo. Una, ang kabtangan o katigayunan gipiyang lamang sa Dios. Ang mga ari-arian ay pinahintulog lang sa atin ng Diyos. Hindi ito atin. Pinahiram lang sa atin. So ang kabtangan, katigayunan, gipiyang lamang sa Diyos. Ang mga material nga possession, ang atong kayutaan, ang atong balay, o unsa man bisan gani atong kaldero, kutsara, plato o baso, dili ni ato, gipiyang lamang kini sa Diyos nganhi kanato. Ngano tungod kay kung ang kalibutan binuhat sa Diyos, daan walay rason nga ang mga butang kung katigayunan nga atong nahuktan piniya lamang sa Diyos kanato alang sa atong pagpahimulos. Diin man gikan ang kaldero, diin man gikan ang plato. Wala itong bana-banao, ang plato na itong ceramics, gikan as baybayon, gikan sa mga bunbun nga ginina aron mahimong porcelana. Ang kaldero gikan sa mga ore na ginina. Kung ang kalibutan binuhat sa Dios ug ang mga material nga atong gigunitan karon, mga material nga mga butang nga atong nahuktan karon, gikan sa mga binuhat sa Dios. Gikan sa mga material nga atong makaplagan ning kalibutan nga binuhat sa Dios dan bisan ang kaldero, plato, kutsara. Ang mga butang nga atong gibatunan dili ato. Tungod kay kung kining mga kahoy, kining mga tiles nagagikan sa mga material nga butang niining kalibutan og ang Dios mao ay naghimo ning kalibutan dan walay rason nga mangangkon kita nga ato kini tungod kay kini gikan ang tanan sa Dios. Gitugot lang sa Dios nga maimbento kini mga butanga ug nakaabot sa ato mga kamot ingon nga gipiyal kanato. Kung atong aninaon yun pag-ayo, na daghang way plato.
Aray ka sa mga namuyo anang dapis kalsada, mga lusa itong ilang, mga plastic, gani ka na mga nilabay ng mga tapirweg mo ba, mga ilang sudlanan. Wala sila'y balay, gawa sa ng ilang mga karton, ilang higdaanan po, karton. Pero bisan ka ng ilang karton, higdaan, gipiyal ka na sa Diyos, ngadto kanila. So kung doon naman kita'y mga panimalay o balay, dili kini angay nga mahimong sukaranan sa atong pagpagarbo tungod kay kini panalangin, kini gipiya lamang sa Diyos alang sa atong pagpahimulos. Kung atong unahon-ahon, kini balaya di tamagdugay, mubiya rata niini. So, niini nga atong teksto, giasoy ang usa ka tawo nga dato nga napakya sa pag-ila kung diin gikan ang iyang kabtangan o katigayunan. O atong masabot nga sa iyang kapakyas dinganlan siya sa Ginoo o taong dato nga buang-buang. Taong dato nga buang-buang. Ari na lang tingali ko sa pobre apan maalamon kaysa dato nga buang-buang. Pero ambot kaha kung ikaw ang papilion o ang imong pagpili matuman karon-karon dayon, unsa ang imong pilion? Unsa ang imong pilion? Kapobrehon apan maalamon o kadato apan buang-buang? Kung mupili ka diini matuman ay karon-karon dayon, pero mamatay po taon niya gabi Mga maniang giasoy sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 20. Ang taong dato mahinampon nga nakabaton sa dakong abot gikan sa iyang uma. O gani, nagplano na siyang maglipay. Lakas sa mga adlaw o lakas sa mga katuigan, mag-inom-inom na lang siya. Mukhaon o mag-inom-inom o maghudya ka o maglipay. So kung kini ang atong pilion, mo na ginagingon, unsa may imong pilion, kapobrehon apan malamon o kadato apan buang-buang, kunya mamatay ka sa karon gabi iday. Madato ka karong adlawan, naani mo tanang butang imong gikinahanglan pero patay po kaon niya gabi. Arin lang ko sa malamon pero buhi pa. Apan ngano nga nahimong buang-buang kining taong dato? Una niini mao, tungod kay nag-isip siya nga ang yuta nga iyang giuma nga naghatag kaniya og dakong abot daw personal nga iya ang yuta nga daw siya ang responsable sa kalungkaran niini o ang kadagaya sa abot iya sa gihapon ingon nga produkto sa iyang pagpanglimbason. Nalimot siya nga ang Dios maoy nagapalungtad sa kalibutan uban sa kayutaan, katubigan, tanaman ug tanang nga mga butang nga atong makita ug dili makita sa atong mga mata. Ang Dios maoy responsable sa kalungtaran sa tanang butang ni ining kalibutan. So ang taong dato nalimot nga ang Dios mao'y nagbalungtad sa kalibutan uban sa mga butang nga ani-ani ini gani mao'y naghatag kaniya sa kabaskog sa panglawas alang sa pagpakabuhi. Kaduha, nagtuo siya nga ang kadagaya nga iyang naangkon nanukad sa iyang kaugalingong kusog, sa iyang kaugalingong katapos, sa iyang kaugalingong kagahom o sa maong nga hinungdan daw wala na kaniyay labot ang Dios. Daw ang iyang kahintang uban sa kadagaya nga iyang naangkon wala na nalambigit ang Dios. Ikatulo mao nga nagtuo sab siya nga ang importante sa kinabuhi mao ang kabtangan o katigayunan sa punto nga magdala kini kaniya latas sa mga katuigan uban ang tumang kasayon ug kaharuhay sa punto nga mukaon, muinom o
maglipay na lang siya. Iusap ni ini kung tag savings, murag magtuuta nga, kining akong savings, mo abot pa ni og mga 5 katuig. Di pa ni mahurot. Magluling hayaw lang ko ni ini. Pero di lang sabtod, mga mga kulian, mahurot na po ng savings. Sabi nagwingon ang mga anak nga, Hospital. So, dili gid ta makalaom nga ang mga kabtangan o katigayunan nga atong nahipos magasustenir kanato sa tanang higayon latas sa mga katuigan. Muamot gyud ang panahon nga mapunder kini, mahurot kini. O kung dili man kini mahurot, muabot ang panahon nga dili na kini nato kapahimoslan. Ha? Dili na kapahimoslan. Ang tao dato, wala kapahimulos. Kaya anang paggabi, nagingunan, decide na ang Diyos nga kuhaon ang iyang kinabuhi. So, alang nining tawhana, walay labot ang Diyos sa iyang kinabuhi. Alang kaniya, ang katigayunan, mao ang masaligan. O wala na Diyos nga angay ilambigit niini. Butang nga naghimo kaniyang hakog, covetous or greedy, o buang-buang. Ang Salmo, Kapitulo 14, versikulo 1a, nag-asoy nga ang buang-buang wala magaila sa Dios. Wala magaila o Dios. Alang sa usa ka buang-buang walay Dios. Busa kung doon na may tao nga atong ikahibalan nga moingon nga walay Dios, dan ang Salmo Kapitulo 14 versikulo 1 mao'y tubag. Ug ang tubag mao nga kanang tawhana buang-buang. Dili ini layo sa matuod nga kahimtang sa tao niining kalibutan. Daghan ang nagtinguha sa kadagaya, daghan nagtinguha sa kadato, daghan ang nagtinguha sa kaharuhay sa kinabuhi. Gani daghan ang nanimpalad sa pagpadiyos. Daghan ang nanimpalad pag-join og relihiyon. Bisan pagani relihiyon nga matod pa o kuno relihiyon nga Kristohanon. Daghan ang nanimpalad niini. Daghan ang nanimpalad magpadiyos alang sa kadagaya niining kalibutan. Daghan ang nanimpalad sa pagpadiyos sa tinguha nga ang Dios maghatod og luto sa ilang talad kananan. Daghan ang ning-join o religion sa punto nga pinaagi sa ilang yaga-yaga o join o religion, makabaton sila Dios nga maghatod og pagkaon sa ilang talad kananan. Gani natukod ang mini nga Kristyanismo nga nagsangyaw sa kadato o kaayuhan sa balatian uban ang kabaskog sa panglawas. Ang ilang slogan, ang ilang motto, claim it, claim it. Gitawag usab kini og kahakog kay material nga kadagaya o dili espiritual nga kadagaya ang ilang katuyuan. So, kung ang purpose of living is only for material possession, then we are but fools. Mga buang-buang kita kung ang tumong sa atong kinabuhi rin kalibutan na mao ang material possession. Alang nini mga tawhana ang kalibutan mo'y dapit sa kaharuhay, dapit sa kasayon, dapit sa kasadya o kamaya. Tungod lagi kay nagatuon sila nga pinaagi sa ilang relihiyon, makabaton sila sa ilang matag-adlaw nga panginahanglan diha sa kasayon.
dili kuno sila mga sakit, kailang klimon ang kayuhan, dili sa sila maglisod sa pagkaon, kailang klimon ang pagkaon, tungod kay ang ilang gituohan nga Dios maghatod og kadagaya sa ilang kinabuhi. Mao kana ang matang sa Kristyanismo nga sikat karon sa kalibutan. Gani popular kini sa Amerika ug nahimong popular na usab kini sa Pilipinas. Ang gitawag og health and wealth gospel or prosperity gospel. So kanila ang kalibutan mo'y dapit sa kaharuhay, mo'y dapit sa kasayon, mo'y dapit sa kasadya o kamaya. Di sa likway na nila ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Kining ilang ebanghelyo, supak ni sa gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. Kay unsa man ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo? Matod sa atong Ginoong Jesucristo, ni ining kalibutan na daghan ang kalisdanan. Naay prueba na Lucas 16:33, di mismo ang atong Ginoong Jesucristo namuno nga ni ining kalibutan na, dinhi ni ining kalibutan na nga atong gipuy-an, daghan ang kalisdanan. Padayon nga asoy sa atong Ginoong Jesucristo mao nga dinhi ining kalibutan na anaa ang gubat, nasod batok nasod, gingharian batok gingharian, ni ining kalibutan na anaa ang kagutom, anaa ang mga linog. Naay prueba na Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 ngadto sa 7. Gani niining kalibutan na anaa ang kasakitan tungod sa mga pagpanglutos. Prueba, unang Tesalonica 1:4. Mao kini ang nalimtan niining doktrina nila nga claim it. Nga we don't have to worry, we do not have to make things a problem because by faith, prosperity and good health will be theirs. Diyan ito problema na. Ako bitaw brad, ako bitaw sister, nakita ko sa kinini ang adventure, bagong gawas ng adventure, kita ko na ibog yun ko, akong gihika, akong i-claim nga makabaton ko niyan. Unya, pagkasunod tuig, naanak ko'y adventure. Pero ang iyang adventure, iyang inutang. Iyang gidatadatahan. Nindot at itong adventure o gihatod sa kumpanya sa Mitsubishi siya. O, di na imong gi-claim. O, tato'y nindot. So, ang problema mao nga, utang po di ay. Kunya, gitestimonyo na nga God is good. Ako lang gi-claim. Akong naangkon. But ba? Alang kanila, ang pagkabaton og mga butang usa na ka benepisyo, wala nila ilha nga kini kahakog. Gitawag kini og kahakog kay material nga kadagaya ug dili espiritual nga kadagaya ang katuyuan. Sa ako nang gingon, nag-ingon sila nga kung naasit naa ka sa ilang pundok, madato ka, maayo ka sa mga balatian o dili ka na magkasakit tungod kay buot ang Dios nga ikaw happy. Mo na ilang ebanghelyo. Dili buot ang Dios nga ang tao magkasakit, dili buot ang Dios nga ang tao magkalisod. Pero nga naman sila sa Ros, ining abot man og langit nga gikagid mangani masakiton, nya kulang pa og kaon, nagpakilimos naman gani, nang hinaot nga bisan mugmo na malamang sa talad kananan sa taong dato iyang maangkon. O zaman naapay unod ang prosperity gospel na ini, wala na. Mo bitaw na nga importante gyud ang pagbaton og tukma o matuod nga doktrina. Alam nining mga tawhana, ang kalibutan mao'y dapit sa karuhay, kasayon, kasadya o kamaya. Di sa likway na nila ang mga pagtulunan nga gidalit sa atong Ginoong Jesucristo. Nga lagi niining kalibutan na anaa ang
kasakitan, anaa ang kalisdanan, anaa ang kagutom, anaa ang gubat, anaa ang mga linog, anaa ang mga kalamidad, anaa ang mga pagpaglutos. O labaw sa tanan, nakalimot sila na sa abog sila nagagikan o sa abog usab sila mupauli. O gani kita mismo tingali nakalimot tungod sa atong pagpanghingyap nga makabaton og kabtangan, tungod sa atong pagpili nga unta makabaton og kadagaya, nakalimot na ta nga dili ang kadagaya maoy magahatod kanato sa kahangturan. Dili ang kadagaya ang mahatod sa kinabuhing dayon. Doon naman tayo mga kabtangan mag-unsa man kung sa abog na kita mupauli. Tataw ang pamahayag sa Biblia nga ang tao gikan sa abog o sa abog siya mupauli. Genesis Kapitulo 3 versikulo 19, Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 20. Nakalimot sila sa giasoy sa Biblia nga wala sila'y dala sa pagtungha ni ining kalibutan o sa ingon wala sab sila'y madala sa ilang pagbiya ni ining kalibutan. Unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 7. Nang isilang ka sa mundong ito, wala kayong dala kahit kutsara. Kung iwan mo na ang mundong ito, wala rin kayong madala kahit kutsara. Kung may madala man na kutsara, hanggang libingan lamang. So ano pa ang halaga sa kayamanan kung ito ay hindi natin madala habang buhay kung saan man tayo. So imo niya na, wala tayong madala. Unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 7. Ikaduha, ang kinabuhi dili mahitungod sa kadagaya sa mga butang nga naangkon. Ang kinabuhi dili mahitungod sa kadagaya sa mga butang nga naangkon. Ang buhay ay hindi tungkol sa mga properties o pira na ating naangkin. Kinaangkon man o. Naangkin. Nakamtan. O nakamtan. O abi mo kung ka naangkin o pres dagi mo sa dago. Dagkik. Mao kini ang giasoy sa atong teksto sa Lucas Kapitulo 12 versikulo 13 ngadto sa 15. Ang kinabuhi dili mahitungod sa kadagaya sa mga butang niining kalibutan nga atong naangkon. Ug mao kini ang dayag ug klaro nga tumong sa atong teksto sa versikulo 13 ngadto sa 15 sa atong scripture reading. Ang kinabuhi dili mahitungod sa mga butang nga atong naangkon. Dako tag kayutaan. Dako tag kayutaan tingali. Nya nindo ta og balay, konkreto, with tiles pa yun. O nya with matching swimming pool. Nya naapatay kotse, naapatay kompleto nga appliances. Nya naapay yung swimming pool. Nga kalamoy-lamoyan sa mga iro, ini ka natay swimming pool, umuban pa. Ang kinabuhi dili gani mahitungod sa unsa man nga kadungganan nga atong nabatunan. Sama sa pagtapos og kurso o kaha pagpasar sa board exam sa kurso nga atong natapos. Tingali pasar ta sa teachers board, nursing board, engineering board, criminology board, medical board o bisan pagkaha sa bar para mahimong abogado. Dayon pahimo tag tarpaulin. Ato ibutan ang atong picture diha nga ni graduate ta sa atong kurso. Unya ibutan ko diha
ang announcement nga ning pasar ta sa board exam nga ato naangkon. Kunya ato dayon ning ibutang sa daplin sa karsada aron ang tanang manglabay masayon nga naay pulano o pulana nga pasado sa kurso nga iyang nahuman, board eligible na. Pag-ara ba? Pero makabalik ang tumong sa kinabuhi. Kung natong pangutanon si Apostol Juan, pagampulan kini sa kinabuhi. This is about pride of life. 1 John chapter 2, verse 16. Apa na nga itong Ginoong Jesucristo, nag-warning, nagpahimangno sa dili pagpalabi ni ini kaysa kinabuhi mismo. Dili man dautan ang pagbaton o mga kayutaan o mga kabtangan. Dili man dautan ang makabaton o kadungganan sa kalampusan. Apan dili unta kini maoy tumong sa kinabuhi. Kay mga gasa lamang kini nga gihatag sa Dios alang sa pagpahimulo sa tao. O gani kini dili man mismo kinabuhi. Gasa lamang kini, tanan ba doktor? Tanan ba engineer? Tanan ba teacher? Tanan ba abogado? Tanan ba accountant? Tanan ba criminology? Dili. Mga gasa lamang kini nga gipiyaw sa Dios ngadto sa tao. Mga gasa nga unta angay himuon nga kasangkapan sa pagpangalagad kaniya. Mga gasa nga unta angay magdala og kahimayaan sa Dios. Inay magdala og gambo nga makapahimong arogante, makapahimong hambugiro, makapahimong gara-gara sa tao. Kung nahimo man tang engineer, nahimo man tang teacher, this is God's gift. Dili ta ng teacher, dili ta ng engineer, dili ta ng bugano. Dili mga tanan panday. Katapos kini nga gigasa sa Dios kanato. These are giftings. Ug gani dili ta makapanghambog ni kay karon ang usa kay inhinyero makatambal siya og mga masakiton nya ang doktor makahimo siya 100 story nga building. Oh, ang grade 1 nga panday o magbabaon makatudlo siya og geometry o algebra sa kolehiyo. Ang punto mao nga kung doon naman kita'y katakos, apil sa atong kabtangan, kining mga katakos o kabtangan nga atong nabantunan, gasa lamang sa Dios alang sa atong pagpahimulos nga unta magdala sa atong pag-ila nga ang Dios nagpiyal niini kanato alang sa atong pagpahimulos o nga kining tanan dili atong katakos, dili atong kagahom, dili atong abilidad, kung dili gasa sa Dios alang kanato. Busa dili unta kini ang tumong sa kinabuhi. Dili unta kini ang tumong sa kinabuhi. Kay ang matuod na tumong sa kinabuhi mao ang kinabuhing dayon. Eternal life uban sa Ginoo. Naaykoy ba? Na Mateo kapitulo 19 bersikulo 29. Busa ang panabagon sa Ginoong Jesucristo sa dili pagsalig sa mga butang sa kalibutan. Dili pagsalig sa mga butang ini ang kalibutan o pagmatngon nga kini dili mahimong hinungdan sa kinaiya nga hakog. Dili himuong sukdanan sa pagpagarbo ngano tungod kay dili magadepende niini ang katagbawan alang sa kalipay. Daghan ba dato malipayon? Ngano man nga kalimot ko sila sa artista nga sa iyang pagkamilyonarya naghikom.
Doon na nga ni milyonaryo sa US nga tag-iya o corporation naghikom o nagbilin og note nga dili sila happy. Mga milyonaryo na, minilyon ang pundo sa bangko, and yet they committed suicide with note that they are not happy. So, siguro nindot kayo ng naatay kotse. Happy ta, pero yung abirya, hinumdum ko nga kami sumama pagpaingon nga to silungos, abirya bitaw may pag hapit na kahagnaan, di paningot ang bumbong. Kanya nagsakay ko niyo motor, pagkabot ko sa matalong platan bitaw may tagbaw ang buyon. So, dili kasaligan ang mga butang nga atong naangkon nga maghatag natong kalipay. Gani ang mga butang nga atong naangkon mahimong maghatag natong kasakit. Ngano man, kung dato ka na, di naman kas iyano mga pangyo-kilo, labi na idungo ka nga milyonaryo o bilyonaryo, daghan naman kidnapper, kidnap o ransom. Kunya, happy pa ka mo, sorry masin nga way baliker. Oo, dili na. Kaon ka sa restaurant, mingilingin, tanaw mga nag-electric, kinawa pa na sa guling hilo, imong ikaon. Diha sunod sa panimalay, wa maghay anak nimo nga gihinay-hinayan kag hilo. O imo bana ba karon o asawa ba karon naghinay-hinay nimo hilo aron mamatay o aron sa mao nga kahimtang mapanunod solo ang katigayunan o kadato nga naangkon sa banay. So dili sugdanan sa kalipay ang mga butang nimo kalipay. Samtang matuod nga ang katigayunan makahatag o kahigayunan sa pagkabot sa atong tinguha apan dili unta kinihimuon nga maoy pinakatumong sa kinabuhi kay kasangkapan lamang kini nga gihatag sa Dios kanato alang sa atong pagpahimulos. Kasangkapan nga angay ipasalamat, angay idaig, angay ihimaya sa Dios nga nagapiyal nini kanato. Kasangkapan nga magamit alang unta sa iyang kahimayaan, inay pagpalanay sa atong atay o pagpabaho sa atong utot. So, imo niya, daghan nato nga tingali nahimong tumong ang pagpa-improve sa kaugalingon. Labi na nga niya kita nagalakaw sa unang simana sa bagong tuig. Tingali daghan natag plano kung unsay atong kabuto nining tuiga nga makahatag natong kalipay. Wrong. Unsay gisulti ni Kristo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. O ang imong plano hatagan ra og katumanan. Unahon siya. Dili nato unahon ang atong plano. Unahon ang Dios aron makabot ang atong giplano. Dios una ka magplano. Dios una o ang iyang pagkamatarong ang unahon. Aron ang kadagaya musunod ra niini. Ang ikatulo, ang kahapog sa material nga kabtangan o katigayunan dulungtanan sa Dios. Ang kasakiman sa mga material na bagay ay kung sa may dulungtanan sa Tinigalog. Sa may Tinigalog aning dulungtanan. Alis to mga nakapuyok sa Manila. Galit ang Diyos. Ang kahapog, ang kasakiman sa material na mga bagay ay kinasuklaman ng Diyos. Naaraman diay na. So, ang kahapog sa material ng kabtangan o katigayunan, dulungtanan sa Diyos. Gani, mao kini ang asoy sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 20 ngadto sa 21. Mao kini ang rason ngano nga ang taong dato sa atong teksto ginganlan og buang-buang. Ang kahimtang nga buang-buang masabot ingon nga dulungtanan nga kahimtang.
Ang kahimtang nga hapon masabot usab nga dulong tanan nga kahimtang tungod kay panghinaway kini ug ang nagsaway Dios na mismo. Nga ni tao mo tulisok nato og buang-buang. Nga ni tao mo tulisok nato musaway nato sa atong kahimtang ingon nga buang-buang. Medyo angay na ta angay na ta managana. Pero Diyos na ngani ang moingon nga buang-buang wa na naisipyat buang-buang yun ang tinuod. Ha? O kaya ang Diyos nag-ingon nga ang kahapog dulong tanan sa iyang atubangan sa maong kahapog na himo kitang buang-buang. O walay sipyat nga tinuod tang buang-buang kay mismo ang Dios na nagsaway kanato. Matod sa atong Ginoong Jesucristo, beware of covetousness or greediness. Lucas 12:15. Ang pulong hakog gitawag sa Griego o pleonexia, gikan sa pulong pleonectes, o gihubad sa English of covetousness, greed, avarice, o may kalambigitan nini ang pagpanglimbong. Kining kahakog dinhi naglambigit og mansado nga kasing-kasing nga adunay tinguha sa pagpanikas. Igo nini ang nagpatitulo og dili ilang yuta, mamalhin o muhon para mudako ang ilang yuta. Apil nini ang extortion kung pamugos sa pag-angkot. Sa panahon ni Dr. Henry Morris sa Defenders Bible Study, ang iyang komentaryo mao nga ang kahakog lisod nga pagtulunan bisan sa mga magtutuo na. Ang kahakog covetousness or greediness is a hard lesson even for those who are already Christians. O iyang gikutlo si Ananias o si Sapphira nga ning saad ngadto sa mga apostoles nga ilang ibaligya ang ilang kabtangan ug ang tanang abot nini ihalad ngadto sa tiilan sa mga apostoles, ingon nga ilang contribution alang sa Kristohanon nga buhat. Apan unsa ang gihimo ni Ananias o ni Sapphira, ilang gikikbakan ang ilang halin. Tingali ning halin sila o 10,000, ilang gisuik ang 2,000, 8,000 kay ilang gihalan. Now, atong hinumduman nga ang Dios dili mo sipyat sa pagtimaan sa atong mga saad. Saad tag 10,000 niya, 8,000 kay atong gihatag. Ananias ug Sapphira ang atong dangatan. Patay diha-diha dayon. Kuyaw ning kahakog kay patsyon ta. Ha? Ang taong dato sa iyang kahakog, giingnan nga, tigukaw niya. Si Ananias o si Sapphira sa ilang kahakog, tigug sa. So, naay prueba niinin na. Mga Buhat, Kapitulo 5, versikulo 1-10. Sugilanon kini sa kinabuhi ni Ananias o ni Sapphira nga tungod sa ilang kahakog, ilang gitikasan ang Dios. So, kining plinoksya, gikan sa pulong pleonectes, doon kini mansa sa pagpanglimbong. So, ang kahakog nga gitumbok dinhi, adunay mansa sa pagpanglimbong. Adunay mansa sa kadautan. O kini peligro tungod kay wala matulog ang Diyos. Ang Diyos ay hindi natutulog. Isa na ba ito yung nagkantaan eh? Gary Valenciano. O Gary Valenciano. Natutulong ba ang Diyos? Hindi. Sa Biblia, giila ang kahakog ingon nga dakong kalapasan. Dakong kalapasan. Ang kasakiman ay napakalaking kasalanan. Okay. Grievous offense.
Usa sa dapo kasugo nagdili niini. Gihulagway ang kahakog diha sa interes o tinguha sa pag-angkon sa gibatunan o gipanag-iya sa uban. Balay sa uban o balay sa silingan, asawa o bana kaha sa uban, katabang sa uban, hayupan sa uban, ubisan unsa nga iya sa uban nga gitinguha nato nga angkonon uban ang plano sa pagpanlimbong o kadautan niini. Exodus Kapitulo 20, versikulo 17. Kalapasan o sala kini kung magtinguha na ta sa pag-angkon sa butang nga dili ato. Ang covetousness, greed o kahakog dili ordinaryo nga pangibong. Sa panahon ni William Edwin Vine, ang author sa Vine's Expository Dictionary of the New Testament, ang kahakog mao'y usa ka kusog nga tinguha. It is a strong desire. Ang kasakiman ay strong desire sa pagbaton og mga butan nga iya sa uban. Naapil ang kahakog sa listahan sa mga dautan. O naapil sa listahan sa mga dautan sumala sa asoy sa unang Korinto Kapitulo 5 versikulo 10 ngadto sa 11. Kining kahakog maghikaw sa tao sa pagsunod sa ginharian sa Dios. Unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 10, Efeso Kapitulo 5 versikulo 5. So kung tayo ay sakim, hindi tayo makapasok sa kaharian ng Diyos. Yan. Parang tataw na ito, no? Step na ito. Bansel, practice na kong pinagalaw ngayon. Ang atong Ginoong Jesucristo nagtumbok sa kahakog ingon nga kahugaw. Ingon nga kahugaw nga anaan nagluklok sa kasing-kasing sa tao. Ano ba yung hugaw sa Tagalog? Oo. Yung kasakiman ay isang karumihan na nandyan sa ating puso. Dili ni puso saging, puso ginis tao. Nagluklok sa kasing-kasing sa tao. Naiprueba na Mateo Kapitulo 7 versikulo 20 ngadto sa 22 ug ato kining matandi sa Roma Kapitulo 1 versikulo 29. Gani apil na niini ang dautan nga panghinyap, dautan nga pangandoy nga nakangit-ngit sa huna-huna sa tao, nakapatig-a sa iyang kasing-kasing ug nagpahimulag kaniya gikan sa Dios. Efeso Kapitulo 4 versikulo 18 ngadto sa 19. Gani pa ang kahakog mao'y matang sa pagsimba o Diyos-Diyos. Kung tayo ay sakim, tayo'y parang ano bang simba? Nagsamba ng Diyos-Diyosan. Ang kasakiman ay parang nagsamba ng Diyos-Diyosan o sa Diyos-Diyosan. May prueba? Mayroon. Kolosas Kapitulo 3 versikulo 5. Ingon niini kadulumtanan at tubangan sa Dios ang kahakog. Kung atong aninawon pag-ayo ang sambingay, atong masabot nga ang Dios naghatag sa taong dato na buang-buang sa dili tiaw nga abot sa iyang uma. Apan nakahatag ba kini niya og kalipay? Atong masabot nga wala. Ngano nga ni makahatag kalipay? Irang huna-huna na lipay. Ngano nga ni maghatag og kalipay? Tungod kay naghatag man kini niya og problema. Unsa iyang problema? Wa siya kabutangan. Sa kadaghan siya ang abot, wa siya kabutangan. Bosa, nagplano na siya og solusyon. Nagubon to niyang iyang budiga aron padakan o ang tanang abot niya sa uma mapahinunan didto sa maong budiga nga dako. So
napahimos lang ba niya dayon? Wala siya malipay dayon. Doon na siya problema giyatuman. Asa niya ibutang. Wa siya kabutangan diha-diha. So nagplano siya nga magpadako siya budiga. Wala pa gani siya katukod siya budiga. Nagplano na po siya nga lata sa katuigan, maglipay na lang siya, maginom-inom na lang siya. Magluling hayaw na lang siya. Wa pa nga siya kahimo siya budiga. Nagdunjang pa ang iyang abot. Pero advance ang una-una, lipay na po lata sa mga tuwig, harukay na po mag-inom-inom na po, maglakaw-lakaw na po, magluling-hayaw na po, maglipay na po. Pero kung sa exalted sino, laing problema. Kunyang gabi, tudas ka na. Patay. So, ingon yan na ang resulta nining tawhana. Tudas na siya. Wala gani siya maghuna-huna nga mahimaya ang Diyos sa abot nga iya naangkon. Wala gani siya magpasalamat sa Diyos nga nakabaton siya o abunda nga abot sa iya uma. Wala na gani siya maghuna-huna sa ilang silingan nga wala na tingali lungagon. Ilabi na sa mga ilo o mga balo na anaasa tiunay nga kalisod. Sama sa giasoy sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 27. Sa mao nga kahimtang, ang Diyos ning desider nga kutluon na ang iyang kinabuhi. Wala pa mahipos ang abot diha sa bagong payag o bagong budiga nga tukoron, wala pa siya makataon, makainom, makalipay, apan tudaso na diay. Bosa, magmatmon nga dili palabihon kining kalibutan. Mag-ingat na huwag maging sakin. Palabihon tahinoon ang pagpangita sa gingharian sa Dios o ang iyang pagkamatarong kay may saad ang Dios nga tagbuon ra ang atong mga panginahanglan. Mateo Kapitulo 6 versikulo 33. So agi og pagtapos ingnon ko ang kinabuhi dili kadagaya sa mga butang kalibutan. Hinunua kadagaya kini nga espirituhan nga maghimo kanatong dato atubangan sa Dios. Kadato nga maghimo kanatong manununod sa gingharian sa Dios. Santiago Kapitulo 2 versikulo 5. Hinaot nga ang Dios magpadalangin siyang pulong nga atong gibabalan.